Dili pagpanakop apan paghatag og buwak ang gihimo sa mga sakop sa Cebu City Police Office ato sa selebrasyon sa Valentine's Day karong adlaw. Mausab kini ang gibuhat sa ubang mga police stations dinhi sa Dakbayan ug lalawigan sa Sugbo. Ang CCPO sa ilang bahin nag-apod-apod og pula nga rosas sa publiko haduol sa Magellan's Cross karong adlaw. Nangulo sa flower giving si Cebu City Police Director, Police Colonel Ereneo Dalugdog. Walay pili sa pag-apod-apod sa mga rosas ang kapulisan, mapabata man, dalaga, turista ug may edad na. Makita sab sa ilang pahiyom ang dakong kalipay nga nakadawat og buwak gikan sa kapulisan. This is not an ordinary day kay we are not only celebrating the love na kanang atong nadawat gikan sa ato ang pamilya, sa ato ang mga friends o sa ato mga colleagues, but also the gift of life. Kay papasalamat ta kay kita buhi paghapon, dili man ta dili ta makaparamdam sa ato ang gugma kung kita di ba? So mao na siya kana atong usa nga pasalamatan, no. Nag-una sab sayo sa buntag ang mga sakop sa Highway Patrol Group Region 7 sa pagpahigayon og checkpoint sa Lapu-Lapu City. Dili citation ticket apan bugas, tsokolate ug uban pa ang ilang gihatag sa mga motorista. Samtang ang kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo mipasiugda og Valentine's Fair. Kini gipanguluhan sa Cebu City Health. Gawas sa mga makalingaw nga photo booths, mabulukon nga flower stalls ug uban pa, gihingosgan sab sa City Health ang luwas nga pagkighilawas pinaagi sa pag-apod-apod og libreng kondom ug free HIV testing. Is kinahanglan na agi communication, na I love, na I respect. Kung wala ang respect, mawala yun na ang love. So, even if masakitan ka, para sa atong kauban sa trabaho, masakitan manggani ka, dawat lang gyapon kay kabawta nga ang kasakit na yun gyapon ay tubdanan kay at the end of the day malipay ka kay wala ka ni balo. Samtang ang amahan sa Dakbayan, Mayor Michael Rama, nagkanayon nga ang gugma dili lang ipadayag atol sa Valentine's apan matag adlaw. You can feel this is work of love. You know, they're putting all this. It cannot be as what it is now if there is no love. So at City Health, under her stewardship, I can see the emotion of today. It can continue to stay when you put love. And love is God. God is love. So be with God. So that Valentine's is every day. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa My TV, Cebu.